Baday, move! Usap mo to! Boss, di kalaban! Kalaban, boss! Okay team, good ang inyo ikaduhang misyon. Karon, tagaan ta mo ikatulong misyon. Sarge! Unsa man ang mission, Sarge? Naana po may rescue on, Sarge! Dili, mga terorista ni. Kinahanglan makuha ninyo ang kwarta nga ilang gikuha. Okay, make sure nga makuha ninyo ang kwarta. Kaya nakasalalay di inyong ranggo. Okay, move! Sir, yes, sir! Sarge! Nakatabog kami sa pa, Sarge. Kinahanglan magamping mo diha. Kinaay isa ka kalaban nga nagbantay. Okay. Paghulat mo sa akong kuman, usa mo musugod diha. Okay. Move! Copy, Sarge! Baday, move! Hunong sa kay mauna nandiyan ni Sarge. Pre, ato na ning unahon para makasulod na ta sa ilang kuta. Sige pre, mag-ihapog tulo. Abante na ta. Boss, takot ako yung tagda-income karong adlaw ba? Basta ako'y mo plano. Dako yun ang kantidad atong makuha. Iha pa kung pila atong nakuha. Sige, boss. Boss, sigurado ko nga 1 million. Sarge, nanami sa compound. Okay. Move! Okay, Sarge. Baday, move! Usap mo to! Boss, di kalaban! Baday, clear the area. Boss, kalaban, boss! Bade, paghulat sa kung sinya sa usa na to abrihan. Bade, kuha ang kwarta.
Sarge, dala na namang kwarta. Okay team, good job.